Happy Sunday mga kapamalandong, kumusta? Doon ako nabasa kaganihang buntag nga gusto na kong i-share. Patsada, nindot kayo ang iyahang mensahe. Nag-ingon dito mga kapamalandong nga buhaton sa Ginoo ang tanan para nimo. Apan dili sab niya ihatag ang mga butang nga makapadaot nimo. Yes mga igsoon, walay duha-duha ang Ginoo mipakita sa iyahang gugma nga rin nato, no? Sa walay paglubad, sa walay kausaban nga gugma o bisan taliwala sa atong pagka-masalaypon, nagpadayon siya sa paghigugma. In fact, siya nagpakamatay diha sa krus aron kita maluwas sa atong mga sala. Apan dunay mga higayon nga makapangutana ta nga kung tinuod nga gihigugma ta sa Ginoo, nganong daghan tag mga pagampo nga hangtod karon wala paghihapon matubag, ug nganong naamay kalisdanan, nganong duna bay daghang problema sa kalibutan. Mga igsoon, mga pamalandong, ayaw pagmahay, ayaw og ikasakit kung ang imong mga gipangayo sa Ginoo wala kini matubag or mahatag nimo, tungod kay tingali basin kining maong butang dili makahatag og kaayuhan nimo. Siguro basin dili pa time or dili gyud ni para nimo, tungod kay makadaot para nimo. Usa sa nakita nako, no, nga sa akong pagpamalandong ang mga hinungdan nganong daghang problema sa kalibutan, tungod kay kita nagtuman ni supak sa plano sa Ginoo. Kay para nako, I believe mga igsoon, kung ang tanang tao nisubay lang sa plano sa Ginoo, wala siguro tayo ma-encounter nga problema. Tanawa ra gud, no, sa Genesis, sa pinakauna yung sulat diya sa Biblia, unsa hinungdan sa primero mga igsoon, walay problema ang tao, si Adan ug Eve, walay problema. Apan sa sugod na gani dito sa panahon o higayon nga misupak sila sa plano sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo, dito nagsugod ang mga problema. Ang atong kinabuhi, kung kita mistuman sa plano sa Ginoo, tingali hapsay. Kung ang matag tao nituman lang sa plano sa Ginoo, wala siguro dagkong problema, mga problema sa kalibutan, hapsay ang kinabuhi. Apan tungod sa atong pagsupak sa wala pagtuman, dito na nagsugod ang atong mga problema. Maigsoon, muni akong big message karong adlaw, karong Domingo ha. Nga unta, padayon unta ta, maningkamot unta ta sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Dili unta nato ikasakit o ikamahay kung doon na tayo gipangayo, giampo sa Ginoo nga hantod karon wala matubag, tungod kay tingali kining mga butanga igsoon kapamalandong dili makahatag og kaayuhan nato, o tingali dili pa panahon, tungod kay dili siguro nato kaya, di pa nato kayang i-handle, di pa nato kayang kana bang dili pa pwede, no, sa atoa i-mature pa taan ng mga butanga. Hinaot nga padayon ang atong pagampo, pagsalig ug pagpangayo sa giya sa Ginoo, unsa ang iyang plano, unsa iyang gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Kini inyong kapamalandong Brother Alex Lim, magpasalamat sa pagsunod ninyong maong video. Kung na-bless ka igsoon, please like, subscribe, and follow by Facebook page and YouTube channel, Brother Alex Lim. Igsoon, please i-share kung na-bless ka ani nga mensahe. Hangtod sa sunod na pod higayon, kita-kita ta sa sunod akong video igsoon. God bless you. Happy Sunday kapamalandong.